Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo ang atong nasod nga aduna untay makabot nga kalinaw, hustisya o kalambuan, labi na taliwala nining daghan kaayong kontrobersiya karon sa atong pangagamhanan. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi nining pagpamalit og mga slots alang sa katumanan sa atong mga proyekto o mga kalihukan dinhi sa simbahan. Hatagan unta sa Ginoo sila og daghang mga grasya labi na sa kalinaw o panalipod batok sa mga dautan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo among hinabang ug mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat og maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimog matarong sa mga tao ug kini dili pinaagi sa balaod. Gimatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Gibuhat kini sa Dios sa tanan nga nagtuo kang Kristo kay managsama man ang mga tao. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang kamatayon, mapasaylo ang mga sala nga motuo kaniya. Niining paagiha, gipakita sa Dios ang iyang hustisya bahin sa mga sala nga kaniadto wala niya tagda, apan karon gitagad na niyas ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong o himuo niyang matarong ang tanan nga motuo kang Jesus. Nan karon unsa may angay tang ipanghambog? Wala nga numan, tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili kundili tungod sa iyang pagtuo. Kay sige ingon ko na, ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi lamang sa pagtuo o dili sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di ay siya sa mga Hodeo? Dili ba usab siya Dios man sa mga dili Hodeo? Matuod nga siya Dios usab nila.
Sanglit usaraman ang Dios ug himuon niyang matarong ang mga Hudeyo pinasikad sa ilang pagtuo o ang dili mga Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahilad man nagatuwaw ako kanimo Ginoo. Ginoo, madaling hugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Kung ikaw Ginoo magtimaan sa mga kalapasan. Ginoo, kinsay makalahutay apan diha kanimo anaa ang pasaylo. Aron ikaw pagkahurot. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Nagasalig ako sa Ginoo. Ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardya nga nagpaabot sa kaadlawon. Ang akong kalag nagapaabot sa Ginoo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo po, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas.
Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta, ang mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan. Kay sila maoy nagpatay sa mga propeta o kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod niini ang kaalam sa Dios nag-ingon, padad-an ko silag mga propeta ug mga sinugo ug ilang patyon ang uban ug ang uban ilang lutuson. Busa silutan ang mga tao niining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan gikan sa pagbuno kang Abel ngadto sa pagbuno kang Zacarias nga gipatay tunga-tunga sa halaran ug sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo, silutan ang mga tao niining panahona tungod kanilang tanan. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang yawi nga maoy moabli sa pultahan sa balay sa kahibalo, apan kamo mismo dili mosulod, o gisanta ninyo ang buot mosulod niini. Sa pagbiya ni Jesus niadtong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo ug nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag aron hisakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang buhat nga dautan doon na din ay koneksyon sa generation sa tao. Pwede sa natong ingnon nga ang buhat nga dautan sa mga katigulangan, antuson, ang silot sa mosunod nga generation. Pero ang kondisyon, kung mopakita tag aksyon nga niuyon ta sa ilang gibuhat. Gilingay mong tupad na niuyon ka sa binuang sa imong katigulangan. Na niuyon ka. Sama pananglit, daw kay giyuta tong imong katigulangan, igihan kay utlanan, nya ikaw sad imo sang gipatuman karon nga porti sa nimong igihana kay mao ginay gisulti sa imong katigulangan, daw sa kay kagyuta mo nang hala kinuralay gyud, gamay na kay agianan. Silutan gyud ka. Og mao ni ang problema nato karon kay atong gipasapasa ngadto sa next generation ang atong mga desisyon nga dautan. Ngunya gipatay ang desisyon nga Diosnon. Sama nang desisyon nga sige buhat ba na Pedro Kalungsod, pistahan man ni sa ato rong mga youth karong October 22. Unsa may desisyon ni Pedro Kalungsod, magpakamatay para sa mga kaaway. Gilingay mong tupad, inamusunod ka ana nga maong desisyon. Sige. Moingon gani kang dili, imo dayong gipatay. Nya mo man ay gustos Ginoo kanang desisyon na, mo man ay makalipay sa Ginoo, pero atong patyon sa mas gibuhat ni Santiago, atong patron sa may gibuhat ni Santiago,
Nagsangyaw sa maayong balita ug nisugot lang nga putlon iyang liog sa espada. Nilingi ana sa dimong tupad na sunod ka sa Santiago. Mulingo na sa naron. Mulingo na sa ay di lang ko ana. Imo na sang gipatay na mga igsoon silutan gid ta. Muna ayaw kumpiyansa kay basin og ang imong gipasapasa ngadto sa sunod nga generation sa imong mga anak, sa imong mga apo, mao ang dautan nga buhat, dili ang maayo nga buhat. Unya unsa may maayong buhat? Mao ang pagtuo sa Ginoo. Ang makapahimo natong maayo matud pa sa unang pagbasa, ang pagtuo ra ginatos Ginoo, dili ang atong membership sa usa ka relihiyon, membership sa usa ka organisasyon o kaha lineage sa atong kaliwatan nga mga Hudiyo, mga sa padiha Israelita or mga Pilipinos. Dili na maoy makapahimo natong matarong. Muna sa tanang lugar sa kalibutan, doon na gyoy mga buangon, doon na sa mga matarong. Wa na kuno nay pili matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa. Ang gibasihan na kung mutuo ta ni Kristo. Unya unsa may timailhan nga nituo ta? Sa may timailhan? Musunod ra gyud ka sa gisulti ni Kristo, wa nay daghang lalis. Wa nay daghang sige pag-analyze, wala na. Sunod lang. Ug moingon ka ni Kristo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ipalit og slat. Ayaw na. Palit dayon. Baligya dayon. Palit dayon. Ay na pag sinalize unya asa man ko puyo, unya asa man kong kuat. Ayaw na ana. Kapoy na kay nastanan. Saman. Nituo mo ni Kristo. Kinsa nituo ni Kristo ba? Tasa kamot. Anya, mobaligya na mo tanan nya ipalit niyo og slat. Kayo, di sa napadiri imo ra man ang sulti. Ako sige jud kog sulti dinhi. Kamo ay mo pagdag iro basta mo simba mo, na sa iro nga ni simba. Ngano man na? Daan pa lagi jud ko ni simba lagi. Ngano man na? Tungod kay ang imong gituhuan, ang imong kaugalingon. Ako man ang iro, nya musimba man ko, di, mukuyog yun na. Nya unsa may balaod sa dinis atong kinabuhi. Bisan gani sa atong gobyerno. Ano na, dool na sa tag-iya. Unsa may balaod. Nga, wa yoy stray dog. Ay na mo pagbugaw-bugaw ana. Basta ni ana gani na sa sulod ayaw nagbugawa. Nga naman ang tag-iya mao'y bugawa. Mag-unsa mag-imo ng bugaw ang tag-iya di sulod mutuyok ra na iro guna. Ang tag-iya mo'y bugawa tanawa di ba mununod na ngadto. Ana ra na. Mo na nga kuwang kita sa pagpasa sa maayong buhat. Ako, bago pa ko nagka-meeting kagabi, duha ka buok ni testimonya sa among ka-meeting. Ang usa, nasakay siyag motor. Niya, naligsiya niyang iro. Paak siya. Hazard man ang iro. God, kaya maligsa na, inanaron ang buutan ka na. Mayatak ka na, mupaak mo na. Oo. Daghan na kayo na. Niyang usa mo sa diya, gajaging siya, niya ngit-ngit-ngit na. Ni angay man kunong iro, na yatak ka niya, gipaak po siya. Gajaging. Yung ano naamaning mga dinis Pilipinas, only in the Philippines. Niya Amaros Father Dennis, pamlarga na ni siya balik nga to sa Canada. Pangutan, doon na ba'y iro dito maglakaw-lakaw? Dakpon ang tag-iya. Maglakaw-lakaw ang iro o tag-iya.
nya maglubog-lubog anang daan nga way tag-iya. Pangitao naghain tag-iya ana, matris gani dako kag tulubagon sa publiko. Ngadto Amerika, ngadto Japan, Singapore, sige adto dito nabay iro dito nga lakaw-lakaw nga way kuan. Way tag-iya. Bisan gani niadto ko dito sa US, ngadto mi atong forest nga sikat kay dito nga forest dito sa California. Dako kaya na nga sa itong nga forest dito nga daghan sa ditong mga kahoy gid ba kanan lasang gid ba nya naay gadag iro gidayapiran ng iro na kung anong gidayapir ng iro sa oy padero malibang ng iro diri nya masiksakpan ka kay daghan makay dinig mga monitoring na dako kay ka naku kalasang na ani unsa pa may labot sa di yun preserve kay ni dinhing lugar bisag kakahuyan di ka pwede mag-hiking ka dinhi nya uda kang iro nya imo nang ipasad-pasad ang ilang hugaw patay ka hasta ka ng mga pagkaon malabay lang na dito wa na kana mga putos mga wrappers dako kay kag tulubagon naku ngiga dinhi Pilipinas panib basta god magsangit-sangit lang na bisag asa paapil pa mga dayapir mga sangit tas makilit-kilid nganoan basin sila dito tungod sa ilang paningkamot na ang kaayuhan sa publiko, the public welfare, mao'y number 1 kaysa personal welfare. Bisan ang Ginoo mo na iya, nganong gatukod magsiyag simbahan, nganong niya man mga misyonero for public salvation. Salvation sa tanang tao, matud pa sa unang pagbasa, tanang tao, dili sa usa lang katao or pipila katao. Tanan gyud. Muna kung kita sad mulihok ang tanang tao sa atong hunahunaon, the public safety. Tanawang ato mga government officials karon, puira lang sa pipila nga mga naghunahuna sa public safety or welfare. Kasagaran nila private welfare. Nya ang private welfare mao ang ilang kaugalingon ug ang ilang mga kaalyado. Tanawa karon nisikat pa ang flood control na hearing. Wa na hisguti sa Blue Ribbon Committee. Init na unta tong diskusyon, gitangtang dayon ang chairman sa Blue Ribbon Committee, giilisan dayon ang Senate President pag init gyud sa diskusyon. Karon lain na ilang gidiscuss, patay na ang flood control. Hasta ang hearing sa flood control dili na makontrol. Wa nay control. Unsa naman sa ilang gisgutan sa kung nakita ang social media, agriculture na sad, kana mga farm to market roads na sad, lain na sa gipasikat. Haron gyud mawa gyud malusaw tanan. Pero ang mawa mao ang nawa nga trillions. Munay dili mo balik ang trillions nga nawa gikan anang ilang corruption left and right karong panahona. Trillions of pesos ang nawala nga wa na gyud hisguti o gipaningkamutan nila og tabon ang tanan o kinsa toy mo ukab ni anang maong tabon patay ka. Nga naman kay dili lagi public welfare ang gihuna-huna og kumo na nato nga mga Filipinos, sad to say, nya magsugod na sa eleksyon, inig-eleksyon, nganong mudawat man kag kwarta isip leader, himuon kang leaders, politician, nganong mudawat man kag kwarta og patagatagan kanya, mangayo mo sa kag kwarta, nangurakot na ka, eleksyon palang daan, og mo leader ka sa usa ka politician nga midagan, ayaw pangayog kwarta, ay sana siya pahataga, ayaw sa dawata ang iyang ihatag, pag leader diha, kay ni suporta makakaniya. Aron inikadaog na niya na way gidawat nga kwarta makapaningil ta niya sa iyang serbisyo kay kung nagpabayad ta moingon ang leader bayran ti kang buanga kay papatay tanuong ka perting dawat perting lakla nimo gihatag nako nimo nya karon singil-singil ka nako nga bawiunon pa man nako sugal naman karon ang politika dinhi sa ato.
Sugal na ba? Unsa may kinaiya sa sugarol, bawion ko ni. Mamawi ko. Mo kinailang. Mamawi. Nilinya mong tupad. Inawa ka mo apil sa sugal. Wa ka nilinya atong galinya pag before election, katong midterm election atong May, wa ka nilinya. Wa ka mo dawat sa gibilin dito sa inyo. Sa imo niya ning mama dong, sa imo ning lola, la, day gihatag. Sige, ipalit na nga to gas. Ipalit na sa akong maintenance. Tabla, ragyapong ni dawat ka Imo, ragyapong giuyunan. Matod pa ni Kristo, ni uyon mo sa inyong paghimo ni ini, ni uyon mo. Kaya nga to mga politicians karon ang ipasa ang ilang mga hiwi nga batasan kanang pamalitan ng mga butos, pangurakot, panahon pa sa eleksyon, inighuman sa eleksyon, mudako pagyud ang ilang pangurakot. Nga maghimo din sila system of corruption, network of kurakot from Luzon, Visayas, Mindanao. Maapil pa usahing abroad, looy kaya ito mga OFW. Ano na? O na karon, silutan kita. Kining mga linog karon, usa na nis mga silot. Ikaw niya pader nganong ang maigo sa linog kita mga kabos. Ang angwag maigo to mga dato nga ligon man tong balay. Kita may butang-butang anang kabilya nga kawayan ra. Tanawa na aron nga lusno nga mga balay, tanawa mga kabilya porti gagmaya. Nganong gagmay makaing kabilya, pobre man. Nya mga dato, igo ramang muliki ang haligi, porting dagkuas kabilya kay gisiguro man to kay dato ugo to bisa paganig pusilo na di magi madutlag bala kay ligon kay napagkahimo. Kaya naman daghan magkwarta nga ilang gikurakot. Nya kita lagya po'y magpapildi nila. Hinumdumi baya 90% more or less sa percentage 90% sa mga Pilipinos mga pobre hastagot para higot sa iro wa sila ikapalit, hasta pahimog tangkal sa iro wa ikapalit, munang iro galakaw-lakaw wa tay ikapalit, porting pobriha na to. Ay dito sa mga high-end subdivisions na ay maglakaw-lakaw ditong iro. Nga naman, dato man sila na may ikatangkal sa iro, na ikahigot sa iro. Kanus aramang iro, hasta mga kagiron kaayo, anhi pag yun mangilkil sod simbahan. Karon ra na mahitabo din tungod na sa atong kapobre. Ay mong pangatawa diya. Kinsay tag-iyanip, ato ako sa opisina, ang dami niyog budget para ihigot, ha? Naatay budget, ana. Di ara mo din tagiya sa akong likod, galingkod. Ayaw na komedya diri. Bitaw, mao na nga kanaganing kitang mga pobre maunay kita sa atong kabuang. Kita mo'y unang mabiktima sa silot sa kabuang aning ato mga leaders nga nagsigig pangurakot. Muna, sugda na to, inig-eleksyon, puhon, o napay eleksyon, maabutan na to, o buhi pa ta. Di ba kata mga anod ani sa flood before sunod eleksyon? Ayaw na pagsigig dawat anang kwarta, ibutyag, ananamang kita social media, inigduol des politician, videohi dayon, inigdayog hatag, i-upload dayon ang paghatag. Nya ipakita ganito nga, di kumudawat anak congressman, di kumudawat anak sir, ma'am, di lang kumudawat anak. Human, i-upload dayon. Anak. Nya, i-share dayon na nato. Anab, sakpan dayon nang hatag. Bidyuhi ba yung nag-abot? Kamu, grupo-grupo riya. Alab, ingon din, sige, ino mo. Kuha dito, usapan, ang sa'yo gusto nyo, kulapo, pila kakahon, beer, sige, mapalit mo itong pagkaon, ako'y bangka. Ya, politician ba, naay ka nang gibutang nga ka nang, sana, gasulob og tiset, abidyuhi dayon, ya, ay lang sir, sugot ra may nagkaon, may aning kamuting kahoy, ay, ganing basta di lang may mudawat anang gikas kamot sa mga politicians karong padong eleksyon. Ikahuman las eleksyon sir, ug madaog ka, himuoy mi karsada diri, himuoy ni drainage kay gabaha na mi diri da.
Iguma na las eleksyon kung mudaog ka. Karon tiguma lang sa nang kwarta nimo. Nya videohi ba? Nya human dayon i-upload dayon perting kusugas atong social media dinis Pilipinas. Awa, hadlok ko na. Ay ko videohi, Brad. Videohan ti ka sir kay ug unsay imong isultiro namo i-upload ni na kung ritso. Kinahanglan pa ta mo gasto Pero mauna nay usa sa armas nato panahos eleksyon para mabulgar na mga kabuang ani nilang mga kurakot kaayo. Di na nakasuod sila. Videohi gyud. Kana kamong duolonon ba? Kamo ra bag yung mga pobre mo iduolonon kay mura gyud mug mga langaw igabot dayos politiko. Hala dugok dayon mura gyud mga langaw. Mayor, gug. Dayon. Bisag ka na o ikaw naa ka diha, videohi. Ayog apil, videohi. Nya human upload. Kada adlaw upload, ikaugma lain na sa i-upload, ikaugma lain na sa upload. Sige lang yun. Na to. May nila na makagasto tag load. Pero mapuslanon kay makitaan ang kamatuoran. Ilan ang i-deny, nya dunay napo kabuk ga-upload nga mo na ilang gibuhat, mahimo man ang tinuod. I-deny nimo ang usa, di pa may siyam nga mo pruiba nga nangurakot gid ay ka, nga nang suborno na ka, nga namuhunan na ka aron imong bawiunon sa dakong korupsyon nga umaabot kung makalingkod na ka. Sagdahin na lang ng uban diyang kanang kumilik nga ang nidaog, taktakon, ang napildi, palingkoron, di na nakaabot dito. Kaya hasta ka ng kumilik, ato ng bidyuhan, ato ng i-upload dito. Hilasilas lang na sila, sige kaon sa atong gisweldo, o niya, og unsay resultas eleksyon nga kunuhay official nga gipasiugdahan nila, ilaras ang usab-usabon. Kanasang naas Congress, unsay resultas eleksyon, ilang usbon dito, sila ra kuno kay powerful sila. Are you representing the people of your districts or you are oppressing the people in your districts by your selfish motives, mga congressmen o mga senador? Kamusta mga senador? Are you representing the whole country, the people of the Philippines, or your selfish interests? I-verify na. Kaya mailhan as impact. Mailhan sa impact sa inyong mga desisyon. Karon, kaning inyong desisyon karon, kita na ni sa tibuok Pilipinas, here and abroad, ang ato mga OFW, purting monitor, dikulbaan na sila. Bisag ako, sige sa kong tanaw, pastilang luuyas Pilipinas. Mura nagitag, mga batang way buot para nila. Na kung unsay ilang buhaton, matuman nila, nawa lang gid tay imik. Kitay ilang gipaantos og maayo, gikawatan pa, gidaog-daog pa, gipamatay pa gyud tungod aning ilang mga flood na wa nay control. Kining kagutom, wa na tay ikapalit og tambal nga klaro, tambal. Galinya diha magsig pangayo na tog tambal. Nako may rasod tag mamatay kayo para wa nay tambalanan. Kaas kay kolekta. Mupay miskino na tagkolekta, pangyuan pag yung tambal, niya patyuno na sa dyan. Pader, nagdialysis na ko 4 times a week, taga 8 taon ko pader. Nako, kamatay na din, may panong misahan ti ka, kakolekta pa tagamay ni mo. Di sa kumainaan na. Joke ra na, yung mga masakit to, dili sa dada, yung nas padersiano. Pero makapangandoy biya ko usahay. Ay, nalang tayo hasul-hasul lang pari pag yun. Ako na nang i-declare. Kamo, take note ha. Ako gining i-declare. Dialysis na lang gani para mulihok akong kidney. Kidney failure na ko. Please, ayaw na dyan taon ko ipa-dialysis. Bisag kamo, ganahan kayo mo, muhatag og budget para nako kay you love Padersiano, I love Padersiano, ako nalay mo angkon anang iyang dialysis nga 3 times a day. Haron lang gina siya, mutingog pa na siya, di ayaw na in town. Tuguti kong mamatay nga malinawon.
Ana ha? Ana? Bantay mo ha? Naaga ni mo ingon-ingon ipadialysis ko na, you will be condemned. Kung ang makapabuhi nako kana na lang chemotherapy nga stage 4, stage 5 na or stage 6 ng akong cancer, irreversible na, wa na'y paglaom nga maayo, please ayaw na gid ng chemotherapy para nako ha. Ayaw ipanggasto na didto sa mga taong do na pay health. Promising pa ba? Health potential healthy people. Sama na mga bata nawa na intay kapalit og tambal para sa hilanat. Palititon yung daghang tambal kay do na patoy paglaom. Pero kini Padersiano sa isinta na kapin, oy, so pwede na ni mamatay. Dako na kining nakolekta. Wa na'y pagamahayan. Wa na'y pagamahayan ba? Kadtong wa pa kasuway og pangulikta basig mapari ito. Kadtong tag 1 year old, kadtong tag 3 years old, nga wa na ikapalit intaw lugaw or gatas para manindot ang ilang nutrisyon, para motubo sila nga arang-arang pagtubo. Kadto mo'y gastuhin ninyo. Ayaw nini ang himatyo na. Nya inyo pag yung palagumon akong lawas, siging dialysis, lagom na kay lawas, muranan ka nang nikupos ba nga kana na ang kuwan. Lagom na kayo, marisliog, ngarib, sag-asa na lang gipang tuslok. Ayaw na. Pagkamatya na lang ko diya, mga 2 kasimanang inantos, ana, patay naman. May na lang na, pila ra ka adlaw. Di ni mo ipakimo, layo kay na usa ka buwan, patay na. Kanindot ana, nya adto din ko sa langit, pastilan sa mga impyerno sa noon. Sige na lang, dialysis na lang. Unsaon man aron masigurong malangit ang pagtuo sa Ginoo, matod pa ni San Pablo, himuon gid tang matarong basta motuo ta ug mamatay ta nga nagsaksi nining maong pagtuo. Unsa nang pagtuo ha? Ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, higugmaag yung imong isig katao samas imong kaugalingon. Ayaw sila pakasada. Offer your life for them. Kung ato nang buhaton kanunay, pinaagi aning pagpamalit og slot, pwede na tang mga matay anytime. Sige, ang mooyon nako tindog, ang di mooyon uli. Mga igsoon, pangayoon nato sa Dios ang mga panginahanglan nato nga makapaluwas. Malaumon kitang moingon, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Na sa atong pagkinabuhi isip mga sakop sa katawhan sa Dios, tumano nato ang mga gipangayo sa ebanghelyo pinaagi sa atong makanunayong pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Ngalikayan nato ang pagpamuhat sa mga butang aron lang magpahiuyon o aron makit-an sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Na sila nga nawad-an og kadasig tungod sa atong bating mga batasan og kinaiya, mubalik na sa pagsimba tungod sa atong nabag-ong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Nga ang mga masakiton makakita sa makaalim nga kamot sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga sila nga mitaliwan gikan niining kinabuhia, madawat na ngadto sa himayang walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Amahan, tabangi kami, ug dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo o gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma ug himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik lanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalidaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kaimo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyin kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
O Amahan nga gamhanan ang lawas og dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Diosnong kinabuhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod ta, maminaw tag gamayng pulong sa ato dinhing original nga pari, kay mularga na raban siya, di na ta kabati niya. Padre, akong kinasingkasing pahalipay o congratulations ni Padre Siano sa iyahang paghatag og higayon nga makahinabi ko ninyo. Ang ako lang pangayoon ninyo ang iyong pag-ampo kanunay alang sa akong mission dito sa Canada. Kay ako ang tinud-anay lang nga mga anhi ko dinhi sa atua kay nihangyo ko sa atong talahurong obispo bagong gi-install nga obispo si Archbishop Alberto Uy nga hatagan ko niya og usa ka pari nga mo alagad na kumutabang dito sa Canada kay ako nagdala og duha ka parokya unya natukod po dito ang atong gitawag og Archdiocesan Shrine of Santo Niño de Cebu diya sa akong parokya. Unya kay gideklarar man ni Padre nga himong usa ka sama sa atoa nga Archdiocesan Shrine of the Archdiocese of Vancouver mo nga nahimo ni siyang opisyal karon nga pilgrimage site dito sa parokya nako sa Canada. Unang daghang kay dito nga mga pilgrims nga moduaw matag adlaw labi na gyud sa mga week ends like Saturday and Sunday. Daghang kay mga laylay mga parokya nga nasakop sa among archdiocese nga moduaw isip mga pilgrims dito. So mo nang hinungdan nga niya ako aron hangyo ko ni Archbishop Abit nga tagaan ta ko og usa ka pari nga gikan dinhi sa Sugbo. Giningon siya nako nga sige lang Padre, paningkamutan nako nga makakita kong pare din sa Sugbo kung wala man o galing nga desido mo adto mangita ko usa ka pare dito sa Bohol kay gikan man siya sa Bohol. So mo na nga atong iampo unta nga naay usa ka pare nga mo adto dito sa Canada aron motabang sa pagpangalaga sa Dios isip usa ka misyonero. O garagang salamat kay Padre Siano sa imong mainiton nga pagdawat kanako dinhi sa atong parokya ni Sr. Santiago Apostol. Kaya salamat. Kinahanglan proud sa ta ni Father Dennis kay ang iyang mission dito. So naganang Archdiocesan Shrine of Santo Niño kanindot ana. Pero definitely dili gid na ako ang usa ka pari no nga moabot dito. Kay nalipay na kay Coderes Compostela Padre. Dili na ako ikabaylo og Vancouver. Posible sad man to ko dito. Pero bisita niya ko dito dre. Nana ko yakadtoan. Iampo lang nga buhi pa ni siya hangtod sa kung kanus ako makabisita siguro mga 20 years from now. Sige mga igsoon, kana na ang pasalamat sa ta sa inyong pagsigig palit og slot ha. Nya basta padayon lang mo. Ang atong halin di ay sa atong grace niabot nag 72,204 ka slots na apay 627,796 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,231 na ang atong nadawat. Nya sa ato sang PPSC para ning atong mga ongoing dinhi nga projects and activities nahalina na sa taog 40,481 ka slots na apay 59,519 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,296 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang atong DPR para sa atong earthquake victim sa Northern Cebu niabot ng atong halin og 11,442 ka slots
nga tag 100 pesos per slot. Ato ning ipanghatag karong Lunes pohon pitsa 20, yan po na itong maayong panahon. Ato lang ning i-distribute directly to the parishes nga affected by the earthquake, aron na atong ma-distribute to 15 or 16 parishes ang atong target na ot paunta, no? Atong pakpakan ang tanang namalit og slots, padayon ta og palit og slot. Unsaon pagpalit og slot? Una, anhitas atong opisina or dinhi sa atong mga palibot sa simbahan og naay mga lamisang na maligyag slots, especially during Sundays. Anata mo palit nya nanay resibo, or dito sa mga chapels kung naay mamaligyag slot nya nagya poy resibo, or ani sa atong mga bank accounts. So tanawa lang dinhi sa atong kaning screen or sa atong GCash account. Unya do natay bag-ong GCash account nga atong gipuno kay nangapuno naman ang atong kuan GCash. Dali makayong mapuno. Congratulations, kusuga sa ninyo na mamalit. Mura naman mo na-addict na sa sigig palit. Dali kayong mapuno atong GCash kay ang limit sa niya gamay ra. So natay bagong GCash account kaning kang ato ning IT si Jeric Takal 0923 ato niya ning ibutang dinhi 4627187. Ato ning i-appeal kay para makuan daghan-daghan ang mapasod sa GCash. So ato lang ning tanawa lang ninyo. Unya ang atong pagpasuga sa sementeryo nagpadayon na ron tag panawat. Mas maayo gyud nga ang inyong mga minahal sa kinabuhi inyong pasugan kay kanang pagpasuga ang meaning ana giampo nato sila nga mahayagan sa grasyas Ginoo. Nya 3 days na siya. October 31, November 1 ug November 2 ang atong pagpasuga. So anhala mo sa opisina 400 pesos ang atong ibayad sa kada pasuga, no? Kada bulb. Anya padayon ta og ampo ng atong kalihukan dinhi magmalampuson ang atong mga youth na sila'y debosyon to San Pedro Calungsod karon ang atong pista sa October 22 nya karong October 29 na atay Parade of Saints. Parade of Saints, look alike saints na ana ha. Nindot sa na siya tanawon nato, no? Anya inig kanini ang December 14 ang concert sa Sweet Notes. Nindot ano ato ng fundraising hinaot untang hutdon yung palit ang ticket bahalag dili na mo katanaw. Hutdalag palit ticket, nagpa-print tag ticket around mga 5,000 ka tickets. So we are expecting at more or less 5,000 ka audience. So ato nang warningan daan ng Sweet Notes nga di sila mapagaw nga mukanta ning para sa 5,000 people. Og maabot og 10,000 mas maayo kay dako kay natong lugar sa Loyo ato ning ipatrabaho. Salamat di ay sa nagtrabaho karon diha sa Loyo atong mga kaparokyano ra sa dinhi. So atong pakpakan silang tanan. Salamat kayo. Salamat gyud kayo. Sin pag makabalik ni Father or pasponsoron ta na lang ni Father tingali sa atong Sweet Notes dana ni hongong na nako sure dagko kay nagkolekta dito. Wagi iro dito mangilkil diha sa kuan di atubangan do sige lang ana ato gining kanon bitaw si Father dako kay nigtabang nato dinhi gani siya nag-inspire sa uban dinhing mga developments. So, kay taga dinhi man siya, iya maning parokya. Anhiro sa din siya dinhi ilubong pohon. Pohon. Pero dugay pa siguro, mga 3 days. Or mga 30 years or 70 years from now. Ana ha? Sige, nindog na ta. Kaming duhang Father Dennis ang muhatag sa final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma
kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita